Dinitungura magaposo atong sayran labing uwahing sitwasyon sa Barangay Ermita human kong sunog nga miulbo kaganiha karon lang hapon. Adunay live update si Luan Mirondina. May Bab, alauna 19 kaganiha nadawat sa kabumberuhan ang alarma sa sunog dinhi sa May Bato Ermita o gipaubos kini sa second alarm. Apan pagka alas 2:22 gisaka na nila kini ngadto sa general alarm human moy kanit ang sunog ngadto sa tulo ka sitio. Matod sa Bureau of Fire and Protection, moabot sa 200 ka mga panimay ang hingpit nga naog daw ug moabot usab sa 3 milyones pesos ang danyos. Atong nasayran nga wala hinuoy nakalas ning maong dakong sunog apan may 5 nga mga nasamdan. Ug alang sa dugang detalye Bab atong makauban karon ang acting barangay captain dinhi sa May Ermita si Konsehal Effie Ropinta. Konsehal, maayong hapon. Maayong hapon, ma'am. Dili kayo maayong hapon no para diri sa mga taga Barangay Ermita. Matud sa taga Bureau of Fire, moabot kuno sa 200 ka mga panimay ang hingpit nga naog daw. So sa inyong bana-bana kons mga pilag yughani ka mga pamilya ang apektado. Sa among bana-bana, ma'am, kay tulo ka sitio ang ato ang nasunugan karon nga mga panimalay. Mukabat siya og moabot sa more or less 300 ka balay, ma'am. Anya sa mga pamilya nga nasunugan, more or less moabot sa mga 500. Estimates pa lang ninato. Oh, estimated pa lang, ma'am. Kay nag-ongoing pa man lang ato ang intake karon sa DS. So kining ato makita sa likod mo ni gibuhat na intake karon. Yes, ma'am. Mao ni ang gibuhat sa DS ang kundiin ilista ang matag pamilya nga affected sa nasunugan, ma'am. So moingon tag tulo ka sitio dili lang ni Bato. So unsa pay laing duha ka mga sitio ang naigo sad sa sunog? Ang tulo ka sitio, ma'am, ang una kay kung diin nagsugod ang ato ang sunog sa sitio Pegvendor. Ikaduha sa Bato, ikatulo ang sa Kastilaan. Kung diin ang Kastilaan maudyoy nahurot ang tanang balay, ma'am. Okay. So kini karon kung unsay labing panginahanglan karon sa mga nasunugan? Sa among naobserbaran, ma'am, kay mostly sa ato ang mga nasunugan kay wala gyud sila nadala, ma'am, bisag sinina. So hopefully akong gihangyo, akong gituktok ang kasing-kasing sa atong mga viewers karon nga kung naa sila maihatag nga mga sinina or mga habol o ilabi na pod ang mga hygiene, ma'am, mga sabon o mga pang-hygiene, apil na pod ang pagkaon, ma'am. So tonight, karong gabi na ba yung mahatag nga pagkaon para nila? Yes, ma'am. Ang sa DS, ma'am, naana sila padulong nga pagkaon para sa atong mga affected families. Sa kadaghan nga mga apektado, maigo ba silang tanan din hikon sa atong temporary nga evacuation center? Sa kadaghang nasunugan, ma'am, sa akong pagkuan dili siya maigo, ma'am. Even though duha atong evacuation center which is ang diri sa gym o sa eskwelahan kay tungod sa kadaghan ba nga families nga affected. Ang kining areas, kini mga sitio nga mga nasunugan, densely populated o sikit-sikit ang mga panimay. Naapbay kuan ani kaning chance nga makatukod sila pagbalik? Yes, ma'am, naa sila chance makatukod pagbalik. Hopefully ato silang matarong kay usually ay kana sila kay sikit-sikit, grabe ang sikit-sikit nga balay nga puro rapod light materials na diha, ma'am. Pag yun ni ma-plan o reblocking in the past, di ba naa na may sunog na hitabo last year? Sad, same area ba ang affected, Cons? Dili, ma'am, ang nasunog paglas kay ang Ermita proper. Pero katning atong sitio Bato, ma'am, nasunog na ni siya pagdugay na murag pila na ka years ang nilabay na reblocking na siya sa una. Ang karon lang hopefully ma-reblocking na to ang Kastilaan unta kung atong among mahisgutan sa among emergency meeting. Magpatawag mo. Okay. So any final words na to, Cons, especially those nga basinay gustong mo Moto akong giawhag no atong mga viewers kinsay mga naay malaumong mga kasing-kasing nga unta sa pag-donate sa inyong mga dili na magamit na mga sinina, mga habol, apil na pod ang mga personal hygiene o mga pagkaon para sa atong mga affected families, ma'am. Daghang salamat, Konsehal Effie Ropinta, mao kadto ang acting barangay captain dinhi sa maong barangay. So far, Babo, ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa Barangay Ermita. Bab? Thank you so much, Mai, sa imong live update.